Sa usa ka lungsod sa Bukidnon, dunay giilang mga bag-ong bayani. Dala nila ang kaalam ug dedikasyon sa pagtudlo og leksyon sa pag-atubang sa hagit sa pandemya. Atong ilaylahon ning mga ginatawag nga pandemic tutors pinaagi nining report. Kadlawon pa lang, mibiyahe na kining young professionals paingon sa suok nga sityo sa Tambula ug Sumilaw, Bukidnon. Human sa halos 3 ka oras nga binaktasay, naabot na sa grupo ang balay niini mga estudyante. Lakip sila sa kapin 500 ka batang gitawag sa DepEd nga struggling learners sa Sumilaw. Pinaagi sa Adopt a Student program, ginatudluan karon sa kapin 130 ka pandemic tutors ang dili moubos sa 200 ka mga struggling learners. Busa mapasalamaton ang mga ginikanan nga naglisod sab sa pagtudlo sa ilang mga anak, ilabi na nga modular learning na ang sistema sa eskwelahan. Salamat ko sa gihatag ni Ma'am Nice nga programa nga nakatabang gid sa akong mga anak. Ang mga pandemic tutors, gitawag karon nga mga bag-ong bayani sa Sumilaw tungod sa ilang serbisyong walay madawat nga salapi. Kalipay na kuno nila nga makatabang sa isig kaingon. Na-appreciate na mo ang unsa gyud ay ang mga life sa students diri nga unsa gyud kalayo ang ilang gabaklayon. Gisugdan sa lokal nga kagamhanan ang maong programa ni atong Oktubre tuig 2020. Mapasalamaton sila nga bisan sa pandemya, daghan ang nag-volunteer. Maybe the lesson is that the bayanihan is still alive no nga daghan pagyapon kay mga tao dito nga out of their good hearts gusto gid sila gatabang sa ilang community. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.